Guys, medyo punta guys. Ngita kong itlog sa baby. Wala. Hindi ka na nag-itlog sa baby. Oh. Ayan, mga 80 guys. So, sa baby. Dali pa dito. Na. Wala. Lima kabuok. Lima kabuok. Lima. Ay. Katulo na ni. Tulo. Apat. Dah, lima kabuok mo. Dagana. Dagana. Thank you mga baby. Dagana mong itlog. Mga baby guys. Alas 4 ko nang ngari. Nangita. Siguro nang itlog ni mga alas 2. Ang dagkuha silang itlog oh. Salamat bibi. Dungagi pa ha.